welcome dinhi sa ato ang Taknas Pagtuon, ang Pagtuon nga atong gikinahanglan nining ulahing mga kaadlawan sa kasaysayan nini atong kalibutan. Kay nagtuo kita nga gamay na lang ang panahon nga nahibilin aron kita makahimo sa pagmantala sa maayong balita, aron ang tanan makahimo sa pagdawat sa pribilehiyo nga sila mahimong katawan sa Ginoo. Sa dili pa kana amo kamong ibitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, dalay gud ikaw tungod sa imong higayon gihatag kanamo. Makahimo na sa pagtuon sa imong pulong nga among gikinahanglan samtang kami nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Salamat sa imong paggamit kanamo og sa kaalam nga imong giandam alang sa among salabutan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manluwas. Amen. Welcome ang tanan dinhi sa tuong Taknas Pagtuon, katapusan ka pagtuon ining atong trimestre, ikadahang quarter sa tuig 2014. Happy ta natapos ang tuig 2014 kay mo tabok na ta crossing the midway of 2014. Welcome Pastor Roddy Bermudez gikan sa Loma Linda. Sa nangagi, thank you. Pastor, mga abogado ang atong kauban dinhi. Doon na tayo mga pito ka mga abogado nga nag hisgot nini atong leksyon may tungod sa balaod. Mm-hmm. Karon ang katapusan, ako kang i-consider nga equivalent sa pito ka mga abogado. Being Pastor Bermudez, dito siya nagtrabaho sa United States of America. May retire na, ingon nga vice presidente sa ato ang sa mga institution dito. Apan, wa gihapon gipa-retire si Ginoo, permanente. Salamat Pastor nga karon imong i pahat ang tanan. Masummarize nimo kini kay bahitungod man kini sa balaod si Ginoo atong matawag nga ultimatum na kini sa gisgutan ini nga quarter kay katapusan na magini og mahimong mapanalanginan ang tanan. Labi na gyud atong i-greet ang atong mga kauban nga abogado kaniadto, attorney Tagalogin, duha ka mga Tagalogin, attorney Sabati, attorney Edsel sa Jensan Lim, Edsel Lim, attorney Catalan, attorney Miliesa, attorney of prosecutor Fiscal Gungob. Ug unta makauban pa gyud nato sila ni Judge Undalok. Ug uban pa nga mga abogado, pero sa sunod na lang ato silang hatagan sa higayon kay daghan ang giganahan sa ilang presentasyon. Ug niini Pastor Roddy, mahimong masamare sa tuang leksyon, giuluhan kini Christ's Kingdom and the Law. Sa Binisaya, ang gingharian ni Kristo ug ang balaod. Ug ang memory verse Jeremiah 31:3 gaingon sa Bisaya, apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa tapos niadto mga adlawa, nagaingon si Jehovah, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin. Ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko, ug ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Kini Pastor Roddy ang memory verse, ligon kaayo. Kay nga naman, nakita sa Ginoo, nakita sa Dios daghan nga mga katuigan ang balaod gihatag niya sa iyang mga katawan sa Israel. Pwedeng balik-balik pa gani, girepeat sa iyang mga sulugoon, pero nalimtan ng gihapon. Karon, kahimo na po siya og itawag pamaagi. Wala siya gausab sa balaod, pero gibalhin niya ang gitawag og head office, headquarters. Gikan sa duha ka papan nga bato. Gikan sa papan nga bato. Gibalhin sa atong kasing-kasing. Mao na nag-transport gikan sa gawas nga makita, mabasa og ibutang dito sa kinerbang giingon niya dinhi sa sulod nila, ha? Sa sulod nga bahin. Inner chambers. O gisulat pa gyud sa kasing-kasing. Sa ato pa nahimo kini nga kabahin sa ato nahimo nga kinabuhi. Dili na siya ingon nga detached, kun dili gawas nga attached pa siya, nahimo gid siyang seat. Kay naman siya sa
kinauyukan sa atong kasing-kasing. Naagid siya sa main headquarters. Ang katahom sa niining kaimtan, tungod kay ang Diyos naghatag man kanato sa bagong kasing-kasing. Maupod, may kanindot pagyod. Kay ang atong batuon ng kasing-kasing, dili man makapahimuot sa Diyos. Dili sab kini makatuman sa iyang kasuguan kay batuon man kasing-kasing. Gawas nga gi-transfer niya, iya siyang gisiguro sa niya nga kadtong kabutangan niya kana mahimo gyud siya nga madawat og magpabilin, ha? Dawaton og magpabilin. Ang katahom kay ang Ginoo naghimo og usa ka operasyon. Heart transplant. Okay. Nindot nga pulo na, Pastor. Heart transplant. Kaya ingon man niya nga, I will give you a new heart. Tagaan ko ikaw o bago nga kasing-kasing. O sa ingon niya na, kasing-kasing sa unod, o ang pagtagad nato sa Dios, o ang pagtagad nato sa iyang kasuguan, aduna kita'y kalipay. Kaya ingon niya nga, I delight to do thy will. So, ato pa kining gihisgutan diri nga ulon, kining gingharian ni Ginoong Jesucristo ug ang iyang balaod, mao ni siya ang gitawag nga main nga ingredients nga ang balaod gibutang na niya sa maayo nga sudanan nga mao ang kasing-kasing nga mao ni siya ang panggobyerno didto sa iyang Kingharian. Ug atong pamalandungon nga sa pag-anhi ni kining Jesus dinhi sa yuta, gi-announce ni John the Baptist, ingon siya, repent for the kingdom of heaven is at hand. Duol na. Duol na. Unya, gisundan sab dayon ni Jesus, nag-ingon dayon siya sa Matthew 4:17. The same wording. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sa ito pa, gidala niya dinhi ang ginharian, ang hulagway sa ginharian. Kanunay niyang ipahinumduman ang mga katawahan sa ginharian. Sa ito pa, dunay interes gyud ang Ginoo nga dalhunta sa ginharian. Dalhunta. Kay kun wala pa siya interes, dili na niya balik-balikon. Wala sila gitawag nga preparasyon. Gisiguro sa Ginoo nga iyang pahinumduman ang iyang mga katawhan kay gusto sa Ginoo nga kini mga tawhana mao ang mahimong ihimplo sa tinuod nga balaod nga naa silang kasing-kasing aron nga gikan kanila mahimong magtakot-takot pa, Pastor. Matakdan ang uban kung atong hinumduman nga kining yuta nga atong gipuy-an karon giilog kini ni Satanas, usurper. Giilog ni Satanas. Gi-commander. Commander niya. Karon, iyang gitukod ang iyang ginharian diri sa yuta. Gitawag ka na ginharian sa kalibutan o ginharian sa kasalanan. Unya, sa pag-anhi sa atong gininisos, iya kining bawion. Pero dili sayon ang pagbawi sa Ginoo. Kay tiaw mo na, giula niya ang iyang dugo. Kay giilog man. Giilog man ni Satanas. So dili makatugot ang Ginoo nga ang iyang mga katawhan pagasakmiton sa dili nga mao ang rightful owner. Sumala sa mga term sa balaod. Yeah. Gikuha ni Satanas ang pagbulutan. Pagbulutan. Illegal. Illegal. So ang sakripisyo sa Ginoo sa pag-anhi, sayon raon ta moingon ang Ginoo nga pahawa din na. Pahawa o biyaan na ito ng atong magbuhat ag lain. Pwede niya. Pwede ganin niya nga patyon diritso ang kaway. Pwede. Pero ang iyang gisiguro ang mga constituents. Gisiguro niya kay pwede niya pursahon nga papahawaon tungkol kay mas gamahanan man siya, pero kumusta man ang constituents? Madawad. Malipay ka sila nga magpabilin sa Ginoo nga wala sa ilahang pagbati. Dili gyud. Mura man ang pamugos og pangasawa bisag walay gugma, Pastor. Mura di man siguro maaya na. Nga pugso nimo pagpahigugma ang usa ka tawo,
din imong kuyugon, pugso niyong pagpukuyog sa balay, pugso niyong pagpadto sa katubangan sa officiating minister, pugso niyong pagpaingon, yes, I do, pero ang tinuo, didi si kasing-kasing. Walay. Wala. Gugma. So sa ilang kami niyon, walay kalipay. Walay pagsinamtanay. Munang katahom pamalandungon ang gibuhat sa Ginoo alang kanato. Dini sa yuta. Kay gikuha man, giilog man ni Satanas, bawion sa Ginoo, pinaagi sa iyong dugo. Amen. Amen. Sa iyong dugo. Sa iyong dugo. Giula. Pinaagi ni Ginoo Kristo. Gikanaogan gyud. Unya, iyan ang gidala ang hulagway sa ginharian sa langit dini sa yuta. Gipakita niya. Oo. So, gisiguro niya nga mahimong mahulagway nila og unsa ang langit pinaagi sa gipakita ni Ginoong Kristo. Mo bitaw naghatag sa Sermon on the Mount. Sermon on the Mount. Oh, mo na ang master. Oh. Mo na masterpiece mo. Pastor? Masterpiece na sa Joy of Living mo na nimo. Nga ang Sermon on the Mount hulagway sa kinaiya sa mga katawhan sa Dios nga magapuyo sa langit. Gipakitaan kita og hulagway daan. Para nga og unsa man ang pamaagi sa kinabuhi sa langit, ato kana siyang anad-anaron din eh. Pinaagi sa grasya sa Ginoo. Mo ni giingon nga ato nang gikinabuhian ang langit dinhi sa yuta. Mo na gitawag sa English sa kanta, make a little heaven on earth down here. Unya dito ba sa langit walay dual citizenship. Walay dual citizenship. Ika pwede nga maglingiling igapon. Walay dual. Pagtawag si Ginoo sa iyang mga katawhan, transfer na mo. Gikan sa ginharian sa kalibutan. Buhian gyud. Oh, transfer na mo sa ginharian sa langit. Buhian ang atong citizenship dire. Buhian ang citizenship. Dili may mong dual citizenship. Karon, ako gani dual citizenship. Pwede dual, pwede ka American citizen ka. American o Philippines. Philippine citizen. Apan sa ginharian sa Dios dili mahimo. Di ka pwede nga mo bisita sa gamay. Fix gid ka nga ang imong Commonwealth, mao gyud ang langit. Balhin gyud. O kana siya, gianad kita ni ana nga pagkinabuhi, karon nga gisulat na si Ginoo ang iyang balaod sa tong kasing-kasing. Nga sa ato pa, Pastor Bermudez, ang balaod di na kinahanglan basahon o tanawon, kundi gipakita na. Naana sa imuha ang imong paggawi. So mo ipiktar kini sa imong sinultihan, sa imong pagsimba sa Dios sa adlaw nga ipapahulay. Kanang may tungod ni ana akong giingon mabasa diri sa Philippos 3:20, for our conversation is in heaven. Sa ato pa niya kita sa yuta karon, apan ang atong conversation is in heaven. Amen. Inoon ka ng word converse, kaning itawag conversation, our citizenship. Citizenship po is in heaven. Apan, kita nagkinabuhi ng nga langit nun nga pagkinabuhi. Ako nasabtan, Pastor Bimbiudis, kining ang imong conversation, murag citizenship kay, basta adto mo kukasaw sa lugar, mangutan man sila, kung sa may kandito ka ng language. Muna nga kung udunggo kag Manila, expected yun nga magtinagalog ka. So, kung yung conversation, kung padulong ka sa langit, ang imong sinultihan po, para langit pod. Dili kay murag ang imong direksyon pa langit, pero wa ka nang andam para langit. Kana bitong interviewon ka, imo mang andamon ang tanang mga requirements, kay mo interview lagi ka para sa kanasod. Unya, ang usa ka butang, nga kinahanglan, check up po ng imong medical. Check up ka. Wag sakit. Okay. Ha? Huwag na kay sakit, di ka magkaantungan to. O dito sa spiritual ng application, ang imong sala. Sala. Ang imong kasing-kasing. Kinahanglan na limpyuhan. Doon na ba'y posibilidad nga doon ay malangit nga wala maminsahe, Pastor? Ang Diyos sa iyang kagahom. Kay naamagin siguro iwak kay balo nga to nagisulat na. Saan man na pagpamagi sa Ginoo? Nga ni ang Diyos nag-ingon nga gusto niya ang tanan tao maluwas. Ang Diyos nagpakita sa paagi o nangitag mga paagi nga wala gay tao nga makabalibad. Wala'y tao nga mabilin pod. O nag-ingon sa education, no child left behind. Tanan tao unta maluwas. Tanan. O kana nga siya nagpadayag sa tanan nga mga paagi dinhi sa
Biblia, iyang ipadayag ang iyang gugma, dini usab sa kinaiyahan, nature. Nature. Oh. So, Roma 1:19, mao nag-iingon dere. Sa Roma 1:19, kay ang arang mahibaluan, may tungod sa Dios, tataw ngadto kanila, kay kini, gipakita man sa Dios ngadto kanila. Versikulo 20, kay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom ug pagka-Dios sa tinaw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat, munay mga nature, busa wala sila'y ikapangulipas. Unsa may but sa buta na? Pastor Bermudez, sa ato ipadayag, pa, di sila makita. Nga, wala'y ikamahay ang tao. Kay gipadaygan gyud. Gipadaygan naman sa tanan nga mapaagi. Wala gyud ay tao nga makaingon nga, wala ko kay balo. Gipadaygan na. Kung dili man Hope Channel, kung dili man Radio TV, personal ba? O unsa ba? Daghan nga mga, daghang paagi nga ang Diyos nagakampot sa mga nangawala. Okay. Ang number one, of course, ano? Ang atong Ginoong Hesus, may kanaog siya. Wala siya magsugo. Siya gid mismo na kanaog din sa yuta. Unya na ang Biblia, unya na ang kinaiyahan, unya na pang bala ang Espiritu. Mao. So, you know, katawang kaayo nga, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ang tibuok nga universo, interesado sa atong kaluwasan. Doon na sila gitawag, same purpose. Same purpose. So, kung dili ka maluwas, giingon diri sa atong leksyon, kung ang mga daotan, magatindog at ubangan sa trono sa paghukom, sila ginakondinar sa ilahang pagkinabuhi. Kinabuhi. Sa ilang testimonya. So dili kay wala ko naluwas kay wala ko kadawat kun dili wala ka naluwas kay imo nang gipili nga dili ka maluwas. Kay ang kaluwasan giandam nang tanan. Ready made na. Fabricated, prefab. Tiyaw mo na. Wala sila mo biya sa ilang sala. Wala sila mo biya. Pagbalik sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo mura og kalayo sa inatubangan. So dili sila makaharong. Mo ka na nga gingon sa pinadayag. Nga mudagan sila sa mga bukid pangpang so dili sala batuan. Walay sala ang Ginoo kun dili sila makadto sa langit. Og dinay po giingon diri sa 1 Corinthians 6:11 og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon niini apan kamo gihinluan na kamo gibalaan na kamo gimatarong na sa ngalan ni Ginoo Hesus Kristo og diha sa espiritu sa atong Dios. Og kini gikumparar po ni siya Pastor Bermudez sa Pinadayag 22:14 bulahan sila nga nanaglabas sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod sa paghimulo sa kahoy na naghatag si kinabuhi ug sa pagsulod sa siyudad agi sa mga pultahan. Dili ni backdoor. Muagi gyud sa sakto nga pamaagi kay sa langit walay backdoor. Bulahan sila nga na naglaba. Na naglaba. So mga nag-renew. Na nag-renew. Interesting kayo kay sa in English, giingon dia, blessed are they that do his commandments, no? And then he, bulahan sila nga na naglabas sa ilang mga bisti aron makabaton sila sa katungod. So, pinaagi sa dugo ni Kristo nga maoy magahugas kanato, magahinlo kanato. Kita adunay katungod. Naay pangutana, Pastor Rory. Sa langit napabay sala? Napabay balaod? Sa langit, anaay balaod. Naagihapon. Naagihapon. Kay kana, bahin man sa karakter sa Diyos. Ah, okay, okay. Yeah. So, permanente ang balaod? Wala gyoy pagkahunong. So, but pasabot, wala gyoy katarungan nga dinhi sa yuta, magsigitag lalis nga wala na balaod. Kay gani, sa langit nga wala na isala, napamanggihapon balaod. Pero, napabay sala dito? Wala na isala. Dili na tugutan sa Ginoo. Wala na gyan. Wala Amen. Na. Amen. Tungod kay ato namang na-experience yan. Huwag bisan pagani mismo ng atong Ginoo naka-experience siya sa kasakit. So siya mismo personal experience niya? Oo. Samtang si Jesus Christ, you know? Dito sa cross dito Calvary. Dito sa cross Calvary. Huwag bisan pagani dito sa Getsemane. Getsemane. Oo, oh. Naka-struggle siya, no? Dili lang kay siya ang hasta ang Diyos. Oh, hasta ang Diyos. Nga nagtanaw. Dako ang iyang kaluoy pagtanaw sa iyang anak nga naka-struggle siya, no? So, dili na tugutan sa Dios nga magpadayon pagyud ang sala. Wala na. Wala na. So, sin, ingon si Mrs. White, shall not
rise the second time. Mm-hmm. Ang sala, dili na gyud mo pakita o mo abot pa mm-hmm. sa ikadong higayon. Iyan ang gikot sa Nahum chapter 1, verse 9. Affliction will not rise the second time. Oh, so, ang kasakit, dili na mo bangon pag-usab. So, di na kita mabalaka ang ato a, ato yung isanding ang atong kinabuhi kay ang kingdom, ang gingharian sa Dios, magpabilin ang balaod dito, o kining ang balaod, mauni siya gitawag nga, mo mahimong maintenance sa matag-adlaw kay ang balaod sa Dios, parihara na siya nga, bisan asa kapadulong, nay balaod. Nay balaod. Yeah. Diri sa ang law of gravity, bisan asa naa. Di pwede nga kay wala may action ang bulan, wala yung law of gravity. Naagya po yung law of gravity sa bulan. Wala may action dito, wala may movement sa, wala may mga tao, pero naa ang law of gravity. Ang prinsipyo sa balaod sa Diyos, naagya po magpabilin sa walay katapusan. Eternal. Eternal. So, nagkuyog siya sa pagkinaiya sa Diyos. Kinaiya sa Diyos. O sa personalidad mm-hmm. sa Diyos. Mientras na ay Diyos, na ay balaod. Na ay balaod. Busa ang katahom nga dito sa langit, mawala na ang sakit, mawala na ang sala. Kay kining sala, doon na may kalabdanan sa pag-violate, transgress sa God's law. So, naiyarang na agian kung mm-hmm. unsa kalisod mm-hmm. ang kinabuhi nga nagpakasala. Nagpakasala. Kay gani si Ellen G. White, gipadamgo siya nga dito siya sa langit. Dayon sa dayon ang gani, kahigmata siya, mura o di na siya gusto unta nga mamata pa kay lahi kayo ang iyang komparison. Napoy mga tao, Pastor Bimiodis, nga di gid sila mukaon o isda nga bangos, bisan pag unsa kalami. Kaysa unang kaon niya sa isda nga bangos, napirahan man niyang tilaw. Natunok. Natunok siya. Hmm. Muna, ang matod pa niya, bahala nag-unsa na, mabunlis pa na o wala, dili kumukaon anak kay sa unang pagkaon ako ana, doon ako'y daotan, dili maayong nga kasinatian. Maupot siguro na, ang pagbati dito sa langit, mm-hmm. nga, bisa unsa ka, kung ang sala atong isgutan karon sa kalibutan ng murag, ang mga tao, gadugok sa sala, pero pag-abot sa langit, tungod sa epekto sa sala, okay, isa nga, hate sin na ta. Mm-hmm. Ang posibilidad na apabagyapon, Pastor. Sa akong pagtuon, dili na tugutan sa Ginoo. Dili na tugutan. Dili okay, na dili tugutan. Muna itawag nga, kung posibilidad, posible, pero wala na'y garantiya. Na tungkol kay ang tao, ma-overwhelm naman sa katahum sa langit. Amen. Ma-overwhelm na sa katahum sa gugma sa Diyos. Ang iyang kalipay, tuwa na dito sa presensya sa kordero. Unya ang fellowship, dili ni mo mabaylo. Muna giingon ni Pablo nga wa pa'y mata nga nakakita. Wa pa'y dalunggan nga nakadungog. May tungod ining butang. Yeah. Mga butang nga giandam sa Ginoo. So, usa ka dako nga invitation alang sa matag usa, mga higala, mga kaigsuunan, nga atong itugyan ang atong kinabuhi, atong kaugalingon ngadto sa Dios. Kay dito sa langit nga atong pag-apuyan, usa kini ka lugar nga adunay kalinaw, adunay kalipay ngadto sa walay katapusan. Pastor, sa imong katapusan nga pulong alang sa atong pagtuon. Ang iyang dakong gugma alang kanato, dili na siya mutugot. Sama ba sa imong anak, no? Nakaagi nagkalisod? Oh? O niya karon nga naluwas siya. Dili na nimo siya tugutan nga moagi sa maogi hapon. That's correct. Nga paagi, di ba? That's correct. Tungod kay, you know, God is love. Og dili gid ba tugot. Ang yutanon nga pagbati nagaabot ni anak nga pangunahuna. Unsa lang ka ang Dios? Labaw na. Nga atong gilagaran, nga naghimo ka nato. Og nagpadala siya ang bugtong anak si Ginoong Kristo. Ang ato lamang mao nga tugyan ta atong kinabuhi ngadto kaniya. Aron nga masiguro gayod nga atong ngalan masulat sa basawon sa kordero. Sa gingharian sa Dios, sa gingharian ni Kristo,
Hinoong Jesucristo, adunay balaod. Dito sa langit, adunay balaod, pero dito sa langit, kini nga balaod, dili na pagasupakon. O dito sa langit, dili na gayon, mubuto pa ang sala. Nagsalamat sa inyong pagsunod, adunay awit nga among ipahat kaninyo, magduga hatag og dugang inspirasyon sa inyong pagsunod, pag-alagad sa atong Ginoo, ato kini Panginoon. Times of the end, the fast fulfilling signs of the times declare that Christ coming is near at hand. The days in which we live are solemn and important. We must be in God's eye to tell the people of His love. Prepare the word, tell them the love of God. He is coming upon the earth to take us home. Let your words come to span with your faith. Today could see salamat Ginoong adunay matahum nga plano nimo alang kanamo sa imong plano sa kaluwasan nga dili na magpadayon ang kasalanan o kagulanan, kasakitan o kamatayon. Kaya dunay matahum nga plano nga imong gihatag kanamo Ginoo usa kapaglaom o usa ka matahum nga kaugmaon alang sa imong makatauhan nga dito og madamlag Ginoo sa imong lugar nga imong gitagana alang kanamong tanan, wala na'y kasakitan. Ang imong kasuguan anaa Ginoo ingon nga bahin sa imong karakter o sa imong kinaiya. Apan didto Ginoo amo nang makita ang o dili namo matukib ang dako nga gugma nga imong gipakita kanamo. O sa Ginoo, salamat sa tanan nga butang nga imong gipahat kanamo. O ang amo lamang Ginoo nga itugyan namong among kasing-kasing among kinabuhi diya kami kanimo. Matag-adlaw, matag-gutlo sa among kinabuhi. Panalangini ang tanan nga mga kaigalaan, mga televiewers nga nahiguban ka namo karon. O hinautuntang nga walay mawala, kaming tanan magkatagbo dito sa ginharian sa mga langit. Sa iluwa kami sa mga kalapasan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Tell them the love of God. He is coming upon the earth to take us home. Let your words correspond with your faith. Today could see Jesus.